Ay na. Nakaturog man dati yan. Nasa dot. Hoy! Sa dot! Ay na, Apo. Nakailad ka manan. Ay na, Apo. Adata ka manan nga. Ay na. Uray ka lang aglingling at piman nga naturog. Anya day ta, nabanog ka nga naturog. Ay na. Atala agil ilad ti kukwaan. Ay, Apo, no kung managbiro ka ti trabaho, dada ko mapakinabang kanyang. Ay na. Sadot. Apo, bakit? Nakataltal na ti tao dito yung maturog. Ay na, Apo, ang paymanan. Kanya man di pagkaskas na amon. Kanya man di problema ang kanyaming asadutan. Ay na, Apo, bakit? Pagpupungtutan na kami, awang mo tiraramidin mi Ay na, Apo. DJ nga rod ka. Awan ti aramidin niyo. Sadot nga talaga. Di ka lagbain? Nakadakdakkel tabagim at alaagil ilad ti kukwam. Na, Apo. Ni maririok si ingun-nguno mong pakpaotong lang ifula. Nagpadakkel ti latag ti kukwam. Nuhan ka nga nakailad dita. At dadjay ka, ayan ti kantina ni Kumari Kwana nga nakatambay. Aguro-ure ka laing ti grasya nga marabtog dita sang wanam. Nuawang ka, Jay. Ay na, dadjay ka nga makin-inom. Idi anda ko kumparim nga borsyo. Nuawang ka, Jay nga makin-inom. Idi anda kumparim nga borsyo. Ada ka tayan tinatayan. Kas kada kasaran. Ay na, Apo. Sadot ka nga talaga. Hindi ka lang bain nakadakdakkel tabagim. Nakasad-sadot ka. Ay na, Apo. Nagmayatin ayang ipayat ta ulong dita. Nung manahan. Unhe maririok siyang ngungunong ibinigat. Sadot ka nga talaga. Ompay ti pakinabang kanyam. Ompay mo ti sirsirbin. Ultimo dito'y balay, di ka pa'y makatulong. At mangan ti kukaam, kababain mo't piman kanyam, ta sudat paglingutan, day tamangan. Ultimo agluto, di ka pa'y makatulong. Ay na, Apo. Babawit kanyamon, awan ti sirsirbin. Ay na, Apo, bakit? Dim ibaga nga wan iti serbime nga sa daw kintambay tanapatag kami kanyayaw, bakit? Ay na, tano saan nga gapo kada kami mayaw awan dagiti para delivery iti para silyaw. Taka sa nung kumamat nga na ibaga. Ay na, apay di mamuya. Si kami ti pagdamdamagan da bakit? Dahil katirason mo. Ay na, Apo. Makalusot ka lang kat kinasadot mo ki di Tumakder ka man di tateng kag sado. Ay suman lang ti maitulong mo. Ay na, Apaw. Di magalit. Kalpasam nga ibaga nga sa dutak. Tapos na tayo, baon na ka mapanagsa daw. Sino ti sadut ka niya tay tata? Siya, kuin no si ka. Anya.